Madjong gabi ni John Tanan. Tindog usa kay nahadlok pa ko. Sige, okay na tong technical ko ano to? Okay na? Sige, nalipay ko kay daghan-daghan. Ato sa andamon na itong kaugalingon, mag-prepare ta sa itong kaugalingon, diya sa pagdawat sa mensahe sa Ginoo karon now as we commence our evening reflections, especially that we are about to enter into the heart of the Lenten season, ang Kwaresma. Manindog usa taon niya, ibutang usa ng mga gipanggunita nato, no, aron makabati ta sa atong lawas. Kana mga titulo og juta ibutang usa, no, ang inyong gipangda, no. Mga deklarasyon og yuta ibutang usa, mga ATM, bank box ibutang usa, no. Kanang bitbit og bana ibutang usa ng bana ninyo sa kilid, na piyungon sa nato atong mga mata diha sa kahilom. Uni atong ibutang ang atong tuo nga kamot diha sa atong wa nga dughan, sa dapit sa atong kasing-kasing, pagpahinumdom nato sa pinitik sa atong mga kasing-kasing nga naghatag kanato og kinabuhi. Salamat o Diyos for giving us the gift of life. Ang pagpitik sa among kasing-kasing nining maong kagabhion, nagpahinumdom namo nga buhi pa di ay kami, ugwa pa kami sa kalibutan sa mga nangamatay. Salamat sa lugway sa kinabuhi nga imong gihatag kanamong isip mga pari, isip mga lumilihok sa parokya, isip katawhan sa Dios, ug isip mga sakop sa tagsa-tagsa namo kapamilya. Agad paunta o Dios nga ang among kasing-kasing mo pitik dili lamang alang sa among kaugalingon, but kundili mo pitik usab kini ngadto sa uban, labi na sa mga nanginahanglan o sa mga tao nga nagkamalisod. Karon ibalhin usab nato ang atong tuong kamot diha sa atong agtang. Pagpahinumdom nato nga hangtod karon naa pa kita sa maayo nga pangisip, maayo nga paminsar, maayo nga panghuna-huna. Si Jesus og ang Ginoo nagpahinumdom nato, higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong salabutan. Salamat o Dios sa imong pagiya kadamo, nga untang amo mga hunahuna mapunting de sa pagsunod sa imong balaan nga kabubuton. Hinaot nga amo mga hunahuna kanunay nga maayo o Ginoo. Mga hunahuna nga makahatag na mog lamdag aron makakita kami sa unsay angayang buhaton, unsay angayang himuon aron mutunhay ang among espirituhanon ug ekonomikanhon nga kinabuhi ug aron kami makatabang sa kalambuan sa simbahan. Ibalhin na usab nato ang atong tuong kamot diha sa atong tagsa-tagsa kaabaga. Ang abaga sa kaniayang panahon o sa Biblia nagpahinumdom nato sa kusog nga diin mo'y atong gamiton aron kita makapanarbaho o aron kita mabuhi. Ang abaga sa usa ka tawo mao ang punuan sa atong mga bukton o punuan sa atong kamot nga diin naghulagway kini og pagbudlay, paghago, pagsakripisyo og pagpanarbaho. Salamat o Dios sa gasa sa kusog. Higugma ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong hunahuna ug sa tibuok mong kusog. Ug siya lamang ang alagari. Salamat o Dios nga imo kami gihatagan sa gasa sa kusog. Thank you Lord for the gift of strength. Thank you, Lord, for the gift of work, for the gift of business, for the gift of labor and toil, for us to be able to fulfill the mission you have entrusted to us. Dugangi pa among kusog, Ginoo, sanglit na sayod kami, nga kung wala ang imong kusog, dali kaming maluya, dali kaming malupog, o dali kaming mawad-an sa gikinahanglan namo nga enerhiya. Kay ikaw ang tag-iya sa tanan nga niya kadamo. Guide us, Lord,
Open our hearts and our minds to decipher the message that you want to convey to us on this very beautiful evening as we approach your altar, begging for the forgiveness of our sins, begging for the gift of reconciliation and peace, and increase our faith, increase our hope, especially today that the church celebrates the year and the jubilee of hope. Karon atong ablihon ang atong mga mata, let us invoke the presence of the Holy Spirit. Mangaliya kita sa balaang Espiritu nga muuban kanato. Maganta tang tanan diya sa awit alang sa Espiritu Santo. Of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Adto sa lingkod ka Dios, tindog usa unya mag-exercise usa ta. Kindly adjust yourselves. No, some move to the center, some move to the sides. Kanang makalihok-lihok mo. Bahala og tiguang na ng uban, lihok lang gihapon. Ang exempted ani katurang arthritis o katurang reuma.
Apil tanan. Total wa may mo priso og di mamao atong nilihukan. Sige, ang atong stepping ana ra gihapon sa screen. One more time. Sige. Mag-exercise ta ka. Taga nato ang Dios sa kamasipang pakpak. Please take your seats. Susog ang kalabira, maayo pang musayaw. How much more kita nga kaluoy sa Ginoo buhi pa. Amen? Praise the Lord. Una sa tanan, kinasing-kasing pasalamat nako sa atong mga kaparian, of course, sa atong kuraparoko nga wa pa din hidi karon, wa pa si Padre Wendell, no, mga importanteng gilakaw. Unya sa atong kinagwapuhan nga palihaw po nahong vlogger, nga follower po ko ni Padre Yunting. Thank you so much, Padre, sa mga kadaguan sa PPC, headed by Brad Turning, sa PFC, headed by Ma'am Nita. Tanan-tanan ng mga kadaguan sa parokya, mga parokyano, mga lumilihok sa simbahan, kitang tanan nga nanambong karon sa itong hamubo nga Lenten Recollection. Sa makausapa, maadjong gabi Ikaduha na ho ni nga pagpaambit. Salamat sa kahigayunan. Kay bawo mo pag ingon ni Nanay Bising o sa imbitasyon nila ninyo tanan ni Atilo, ni Kuya Doy, nga ako gihapoy mohatag sa itong pamalandong karon. Ga-review jud ko sa ahong input last year. Salamat para Yunting kay nakakita pa jud ko sa ihong gipangsulti, nakakibasa pa jud ko sa ihong gipangyawit sa maging tuig kay aron di mo balik ang ihong ipangistorya. Mong nalubat sa akong cellphone og review sa gi-upload ni Anay Padre kay aron masiguro nga akong isulti ron di na pud mo balik last year. Bahalag akong naong gabalik-balik nga apiki ra ba jud dagwaya. Karon special rong tuiga kay Year of Hope, o Jubilee of Hope. Mao nga sa di pa ko magsugod, ga-encourage ko nga mangadto mo sa mga pilgrim churches. Nabay mga pilgrim churches nga gi-declare pats no sa Diocese of Cebu. Pangadto jud mo. Kay ngano ang Jubilee sa simbahan kausara na every 25 years. The last Jubilee that we had was in 2000. Karon 2025. Next Jubilee would be 2050. So kamong 80 na ron, 105 na inyong edad. Inisunod nga Jubilee. So paningkamot nga maka pilgrimage ta karon. Ang akong mubo nga giandam, sanglit Jubilee year karon, unya niaputa sa mga balang adlaw sa Kwaresma paingon sa Semana Santa, mauni, reuniting our sufferings with Christ, our hope, and our salvation. Ang pagpakighiusa sa itong mga pag-antos uban sa mga kasakitan sa Ginoo, nga mao ang atong paglaom o kaluwasan. Next. Ingon si San Pablo, ang paglaom kuno dili gayod mo pakihas. Makita na nato sa iyang sulat ngadto sa taga-Roma kapitulo 5 versikulo 5. Mutuo ba mo ani? Hope does not disappoint. Ngano man lagi, Father, og hope does not disappoint. Ngano, Padre, lagi wa lagi kapasar og board exam ahong anak. Asa magiingon ni San Pablo nga hope does not disappoint. Ngano lagi, Padre, nga wa man may makadayon sa ahong uyab og ahong trato nga gwapo unta kaayo. Nganong ahong naminyo pislat magilong. Asa man ang giingon ni San Pablo nga hope does not disappoint. Ngano man lagi, Padre, nga gasigi kog ampo nga maayo ang hong anak sa iyang sakit, maayo ang iyang balatian, na minteryo man lagi, Padre. Asa man ang giingon ni San Pablo og hope does not disappoint. Dili mo pakiyas. Matod pa ni San Pablo, mga igsuon, sa ato kunong kinabuhi, basta mutuo kuno kag Dios,
wa dyan mo joy di malas sa atong kinabuhi. Amen? Wa dyan ko no'y di malas. Lingi ako no'y inyong tapad o napabay paglaom ng naunga. Tanawa ko no? Tanawag na po ba'y paglaom ng naunga ka na inyong kilid o inyong tapad. Sa amo sa Antikira, Bohol, mutuo ko kanang ang paglaom dili mo pakyas kay baw mo, sumpay ni sa akong share sa miaging tuig. Ako gatuod sa kong ang ahong kalibutan atura do sa among barangay sa Angilan, Antikira, Bohol. Huwag ko magdahom nga maka-eskwela pa kog college o maka-eskwela pa kog seminaryo. Nga man, ang ahong tatay kay manananggot ragod. Manananggot ra upat may kaigsuon. O niya, ahong nanay, manghimuay rag basket, grade 3 ra ahong nanay. Kasuwahi ko na magbahin o kanon, masabado. Kanang among bugas, bitaw usara katasa, o nasaksakan o kamote o balanghoy, kaabot man kamong mga taga-probinsya, saksak. Kasuway ko literally ka na magsudan og asin. Period, maingana mo ng asin, kaingana. Di ba? Period, maingan, ana. Gatuog yung ko nga akong kalibutan at turado sa amo sa Antikira, Bohol. Wano ko magdahong pa nga maka-eskwela. Nga man, gahuna-huna ako nga, wa ako'y kahigayunan. Mo nga grade 4 pa ko, grade 4 pa ko, gaplano na kong daan, galaraw na kong daan, nga di ko magminyo. Kay og magminjo ko, lisod akong ginikanan, og mauman din ni kinabuhing minjo, nga nung magminjo, magkumuna-muna mang lisura. Usara ko'y brief ahong tatay. Tinuod bita usara jo iyang brief. Paok pagyud ka ng brief, ito nga hago, nga murag kwaknit, nga nakurintihan. Tinuod. Mong ikauwaw man nung tinuod, mamor pa o, simbahan, good ne. Mo tong grade 4 pa ko, gaplano kong di magminyo. Mao nga kay gaplano man kog di magminyo, wa po ko'y planong magpatuli. Manong magpatuli, man kung mo ko'y planong magminyo. Pero pagka grade 6 na ko natuli, padung ng first year high school. Kay di na magyumada kay musinggit naman akong tatay nga kinamagwangan kanang anak, laki ka, di ka patuli, pisot kang dako, baho kang tiktek. Mautong ka patuli gyud ko. Nga napari man po di ay. Kay bawa pa ko ding mapari, ajo pa po iwa patuli, maoro magihapon. Gigrahir magihapon. Pero mutuo ko nga ang paglaom dili mo pakyas. Ang paglaom dili mo pakyas gyud. Bisan sa mga hinghiop nga yugto sa tong kinabuhi, tuo gyud mo nga naapay paglaom ang tanan. Amen. Mao nga kita din bisan pa usahay o gakaligid inyong problema, inyong loan, way kahumanan, kanang mangutang mong ibayad sa inyong utang, tuog yun, nga naa pa mo'y paglaom. Tuog yun. Kay og di na kamo tuo ana, mapaong ang imong paglaom. Kamo din hingwa mga minyo, tuog yun, nga wa pa mo, napay gapaabot ninyo nga mga maayong butang. Napay nang lagas na ani kanang wa mga minjo nga wa mahalin. Laom gihapon mo. Laom gyud. Makakita di mo Amerikano nga galaway-laway. Ang mga Amerikano foreigner nga afam nga gaduay. Kini ra bang pag-ampo og kanang nay dalagang ulay o ulitawong ulay. Adjust ni. Kayo 20 years old pa mo, mamords pa man mo kaayo. Mura pa mog Jolin nga wa ikagig piktos. Kanang di kaabot mog Jolin sa una. Ang pag-ampo og 20 years old pa kay, Lord, I want the best man. Kay mamords God. Wa man mahalin hing 30 anyos na pod. Nautro na po iyang prayer. Ingon niyang prayer, Lord, I want the ideal man. 30 naman. Pagka 40, wa gihapon mahalin. Ingon na po siya, Lord, I want the good man.
Wa na madagbes kay gahi-gahi na god 40. So sing senior citizen naman, nautro na po iyang prayer. Iyan siya, Lord, I want any man. Bisa kinsa na laman Ginoo basta naa. Bahalag adis-adis, bahalag bahong ok-ok basta naa. So suwa gihapon, ga birthday na po senior citizen sa isinta na. Iyan siya, Lord, ano sa apaman. Wa gihapon, hing sitinta na laman. Wa gihapon mahalin. Iyon siya, Lord, adyaw na naman. Iyan na. Pero laom gihapon. Laom. Diha bitaw, sa baryo, ako taga-bukid ko kaadyo. Sa amo, sa Antikira, sa Gagmay pa mi, uso tong lihi. Kamong taga-probinsya, ano na taga-Paginpinon ba? Ano taga-bukid-bukid? No? Di ba uso ang lihi sa una? O, di man, supak man na sa pagtulon ang Katoliko, mo man di promote ni Padre Darwin, pahinumdum na to, nga di sakto ng lihi. Pero sa amo, sa una mga tiguang na mo, maglihi sila, mananom. Kay naa sila'y panghunahuna nga basin o kaluy anta sa kinaiyahan. Kadumdum ko sa una, gamay pa ko ang lulog-lula, kadlawon pa, pukawon ako kay muadto sa ilang tamnanan o kamuti. Una pabitbiton ko atong basket nga manang murag basket with duwa tag trip to Jerusalem. Kabot mo ana, papuno to kanang kamuti cuttings kanang gahi ba? Kana bitong ganas ba nga ana? O ganas nga para tanom. Wa ko'y kalibutan. 4 o'clock sa kadlawon kanang ngit-ngit pagyod. Pukawon ka bata doy, kuyog ta. Bit-bit ko ganas, mga tiguang na hong lolo ug lola. Pag abot dito sa iyang tamnanan bay, na may mga gipangguwad bito kanang yuta bitong gihutok na, ang ready na tamnanan. Natinga tinuod gyud ni ako mamakak. Tinga ako kay pag abot dito kay naman sila seremonyas. Wag ko kalibutan kay wa pa mo ko grade 1. Ning pungko ahong lolo ug lola nga atubang sa hutok nga katong yuta nga gibutangan ang dag-abono. Sos nang gihubo silang duha. Oh, unahing bilangkad silang duha, hingkuha hong lola o kamote, ingon hong lola, liki parihari, unod pariha adto. Sos kinadakuan ang kamote. Oh, pagpamanli na. Murag og bata kadaka unod. Di mo dakog unod nga hong lolo, gidanlak pod kinadakag itlog. Yung matang itong mga tiguang sa una. Di ko tato ang ngayong buhaton po sa base sa doktrina na to. Pero mo ito'y practice ang mga tiguang sa una. Lihi. Magtanong sila lubi, magsungay og mga bata. Kaya aron ang lubi, daghag bunga. Himulik nga na sila sa una. Lagi. Pero bisan tuog superstitious, pero luyo ni atong tanan, naa ang paghunahuna, naa ang paglaom ba nga, unta kining among pagpananom, magbunga og maayo. Maunay paglaom. Ha? Maunay gitawag og paglaom. Unsa man ang paglaom, ug asa man nato makita ang paglaom diha sa atong kinabuhi. Matod pa mga igsoon, hope na may suwat na bull gikan sa Santo Papa, spes non confounded. Mao na ihang ball of indiction sa Jubilee year karon gikan ni Pope Francis. Unsa man kun ang paglaom ingon si Pope Francis, ang pagpaabot nga do na pay moabot nga maayo sa atong kinabuhi. Hingtuo pa ba mo nga naay pay maayo nga moabot sa inyong kinabuhi? Tuo gyud. Ayaw gyud pag una-una nga wa nay moabot nga maayo sa atong kinabuhi. Ingon si Santo Papa. Because to hope is to expect better things from the Lord. Bisan pa kamo mga asawa dinhi nga mo nga wa nay paglaom niyang kaminyoon Father. Kay irresponsable ahong bana mangulata ahong asawa, ahong bana mangulata, di mo remit og sweldo, laom gihapon nga naa pa gyud maayo.
Iampo na, sos di na madag-ampo, Pader. Hasta santil mo, aho nang ginubinahan. Wadyo mautro ni humbana. Paglaom ra gihapon, mamatay ra lagi na. Ug mabuhi pag-usab imong paglaom. Ingana ang paglaom. Ako sa akong pagkatao, mutuom og madi, wa ko'y talent. Dugay man ko, mubo ko kaayo pagtanaw sa kong kaugalingon. Kanang giingon bitag low self-esteem, dugay pila ka mga tuig nga naa ako ana. Kay sa pagkatinuod, wa dyan mo dyan ko'y talent. Si Padre kay talented man eh. Ako, number 1, di ko kamao mo langoy. Wa, di ko kamao mo langoy. Di ko kamao mo basketball, mo volleyball, mo tennis. Dyan mo dyan ko'y sports na hibawaan. Chinese garter ay hong sports sa una kay bayuton man po ko sa una kay hong nanay may hawod sa amo mo, may hari sa amo ang mama na influence ko. Chinese garter jud katong jackstone. Katong jackstone biton duwa sa una na ibola unsa na mga ngana mo man duwa sa una. Karon naman ko gapalaki-laking na pari na. Bayuton ko sa una unya. Di po ko kamao mo sayaw. Di ko kamao mo bike. Di ko kamao mo motor. O dyan mo dyan ko'y talent. Arang-arang lang ko gamay auto kay feeling bright ko seminaryo ka ng kusog mo tuon ba bisag di bright. Pero talent, o dyan mo dyan ko. Mao bitaw na mag-concert, may mga pare isos mag-crisis ko ng pasayawon bitaw mi. Kaya di man dyan ko kamao mo sayaw. Unya ang aho dyan gikasakit o maajo sa akong kinabuhi. Sa una, sukad mag-grade 1 hangtod ko na pare wa dyan ko katilaw og Prince Charming. Matang bay. Wa dyan ko ma-Prince Charming sukad kinaapikihan ni hong naong o wa pa mapare ning naong nga kinaluuyan dyan ka adyo. Sa una, Seminaryo Mayor de San Carlos, Cebu magko-graduate. Luoy po ning dita mga gwapo kay na po mga drama sa seminaryo, na po mga stage play. Ang role po namo mga buaya, mga bitin, sus mga manhak, mga agila. Wa jud ko makasuway bisag pulis na laman og security guard. Yung pastilan Ginoo luuya jud ta aning apikit tag dagway. Pero naa day gihapoy paglaom. Oh, naa day gihapoy paglaom. Nga bisan usay wa tay talent, ang Ginoo day mo pahiluna day pod nato. Sa una dugay ko kamao na mga tubag tao. Kay ang ahong gihuna-huna nga kana bang insecurities bitaw. Kay mao lagi na aho pong upbringing bukid God. Nga ang ahong kalibutan naara gatuyok-tuyok sa bukid. Mo nga minus kay kog exposure sa katilingban. Karon na hinuon ko na overexposed tungod sa vlog ug tungod kay daghan na pong mo imbitar nato og kanang mga speaking engagement. Pero sa una, wa jud ko ana. Mao nga ingon si San Pablo ug ang Santo Papa, ang paghatag nato kahulugan sa kinabuhi naa jud sa atong gitawag og paglaom. Pagpaabot gyud nga naapay maayong butang nga huwat sa atong kinabuhi. Kamo dinhi mga ginikanan. Unya ang atong mga anak mo yun mong wa magtarong og eskwela sayo na nga minyo, ang uban gitaban og mga laing laki, paabot lang. Og wa magbinuotan inyong mga anak, mga apo di ay ninyo. No? Yan na. Ako bitaw sa una, gatuog ko sa una nga di ko makahuman og eskwela. Number 1, maihap ang adlaw sa una og mo eskwela ko nga di ko malate. Kay sa una magbayang Magiliw naman sa among elementary school og La City 45 subuntag bayang naman na panatang makabayan, di ba? Iniibig ko ang Pilipinas, ito ang tahanan ng aking lahi. Nakatapusan ato isip, salita at gawa, no? Iba yung anak mo to sa una. Nighuman kay manglusi pa mo to mo maestra og ani og kanang kisay na bulingon kisa daghang tagiptip. Unya kisa taas og kukon lusi ani di naman mahimo na ron. Sa una nga na tong maestra, ini ko bayang Magiliw, linya tanang pise bulingon hap buto-buto na imong agigising. Magsugod may klase mga alas 8. Di man so ko makaabot og alas 8. Kay gawas nga magbaklay pa mi,
patrabahoon pa mami sa among mama. Mo nga makaabot ko sa eskwelahan 8:30 na jud. So hapit tunga-tunga na sa first subject. Na muna yung hilakan kay mahadlok magog di ma first. Kay first honor mura na yung gisaligan nga first po ko sa una. O pero jamo ko talent kanang arang-arang lag utok. Pero gikonsideran ra po ko sa maestra kay kopyaanan mapuginta kay arang-arang lagi utok. Pero muhila ko sa una nga no man. Sa di pa may mga eskwela maglawog pa mamigbaboy. Nay among duha ka butakal o na duha ka anay. Na diha pay tulo ka baboy nga kanang gifatining. Just imagine, wa dyan mo may feeds itong panahon na. Wa pa'y feeds. Bani. Kailan mo bani no? Kinahagawa na bani. Kanagong usa ka buok, saging, bani. Usara ko na kaadlaw. Duha ko ka butakaw o duha ka anay. Adlipon pa na namo, saktan pa na mo gabi. Na manguha pa sa mig umang kanang kinasun bitaw ng bukid nga luod kaayo. Kana inigbukaw bitaw mo nga luod kaayo niya kurawo na mo aron madetach tong iyang unod gikan sa kabhang. Una baga laway-laway. Magalaw-luod di ka ganahan mamahaw. Una ka nang luwag po nga ikuraw ana, mo po'y ikuraw ni nanay si kwate. Pastila paita jod kinapaitan. Usa ka tuig kang adlip og bani, lubok og bani. Pagtimbang pa sa imong baboy kay bawang mo 22 ra ka kilo usan tuig. Talinis pa jog simod. Kinapaitan jud bay. Karon kay 3 months naman ang inyong baboy tungod sa feeds. Inga na ang kinabuhi. Butong kahunahon ako naa pa ba kay maayo nga moabot sa among kinabuhi. Naa di ay. Mao nga tuog yung mo nga napay maayo nga moabot sa inyong kinabuhi. Og inyo nang gituuhan og inyo pa nang gibuhat naa pa moy naapatay paglaom. Amen. Pakpakan nato ang kadausa kay buhi pa di ay ang atong paglaom. Dihay usa ka tiglimpyo og eroplano. Utility ba, inigtugpa sa eroplano, siya mo'y tighinlo sa eroplano o na-truck, nasakyanan pa siya mo'y mo karwas. Gahinlo ang utility, ang boy sa eroplano nga bagong hintugpa, aron andamon ang eroplano sa sunod nga flight. Pag hinlo niya sa cockpit may ngan anang naan ang piloto mulingkod, dyan na ay timon bitaw, kaya maganaana. Nakakita may siyang librong gamay. Day librong gamay ba, pagbasa niya, gibutangan ang librong gamay og Manual on How to Fly the Plane for Beginners. Di na kuryoso ang maong utility. Di ko siya piloto, tighinlo ra siya, pero pagkakita niya sa manual, ingon siya nga, basin pog makamao ko mo palupad og eroplano, kay kanunay na lang akong utility sa may paglaom no ani. Iyang giukab tong gamayng libro, page 1. Ingon man dito pasabutang sa page 1, to start the engine of the plane, press the red button. So ijang gipislit tong dahay murag tuplokanan nga puwag kolor, hingandar mag-eroplano. Di yung sagla, kuyawan mo andar maday ni. Mo to'y page 1. Pag ikaduha, page 2, ingon na po dito nga, to fly the plane, push, red man to no, push the blue button. So pag push niya sa blue nga button, hinglupad ang eroplano. Di gikulbaan siya nga nalipay, hala nakapalupad na kong eroplano, na utility ra ko siya taghinlo. Dito na. Pag page 3, ingon po dog, to maintain altitude, press the green button. Kuan man to no red, blue, niya green. Pag press niya, pag pindot niya sa green nga button, stable naglupad sa eroplano, lami na kaayo, piskay na kaayo, nga maintain nag-altitude o niya, mura baghanoy na kaayo. Unya kay di man siya maoy piloto, di gahuna-huna na po siya kung saan pagpatugpa ang eroplano kay makasabaan siya, matputbol siya sa trabaho. Giable niya page 4. Ingon yung
ngayon sa page 4, to bring down the plane, go to the next bookstore and buy the second volume of this book. Imagine mo nakatugpa bagain taon to si Janga. Ag sunod nga instruction, tuwa man sa laing libro, patuon pa siya sa sunod nga bookstore. Nasabtan ninog istorya? Di ko puro tinuod tingali, pero naapoy kahulugan, naapoy kalambigitan sa atong gidiscuss. Paglaom. Laom gyud. Ayaw gyud una nga maon ni katapusan sa atong kinabuhi. Kayong maghuna-huna nga mauna ni katapusan sa atong kinabuhi, mapaong ang atong paglaom. Amen? Always nga pagpaabot sa unsage maayo. Day usa ka tawo nga gibuwagag uyab, gibuwagag trato. Unya gaplano siyang maghikog. Ya puslan man nga gibuwagan ko sa akong uyab nga mo'y natingban sa akong gugma ug pagmahal. Wanay kapuslanan ug wanay paglaom niyang kinabuhi, maayo pa'y tapuso na lang ang tanan. Kauna-una siya, basin pong naiminsaheng Ginoo nako. Ginoo, gusto kong makadungog o makadawat sa imong mensahe karon, gakuha sa Bible. Ginoo, unsay mensahe nimo aning maong Bible nga akong gigunitan karon, ako gyud ang tumanon. I'll take it as your word and your message for me. Kuha sa Biblia gapiyong-piyong, gahilak siya. Abli niya Biblia. Ginoo, unsa gani matudloan ako sa akong tudlo, unsay akong mabasahan, imo ginang mensahe nako. Kay gikan karon magplano na kong magpakamatay tungod sa kasakit sa akong inigugis, kasakit nga gibuwagan ko hinigugma. Ana siya. Abli piyong niyang mata, abli niya Bible. Pag abli niya sa Bible, ang yang tudlo dito kadong pagbasa niya ingon dito, si Judas gahikog. Sus, Ginoo ko, kahikogon ko siya. Naingon ba sa Ginoo, mao ni mensahe o kung sa'y mabasahan mo, gina imong message. Nabasahan man dito, o si Judas gahikog. Yung patay, pahikogon, so kung ani kay si Judas gahikog man. Gisira niya Bible og balik. Nya, kanang Bible cutting peligro man na. Ayaw mo pag Bible cutting, kana bitong sumpay-sumpay. Na kung sa'y inyong mabasahan mo, literal inyong sundon. Sira. Pag-apli na pagbalik, apli na po niya. Ang iyang naablihan kay kadto naman pong sambingay sa maayong Samarianhon. The parable of the good Samaritan. Kato bitang dahin ng utanag unsa may akong buhaton nga makabot kung kinabuhing dayon nya higugmay mo isikataw nang utana bito tong tao kinsa man akong isikataw, di ba? Gisaysaya ni Jesus nga mao ni dahi giabanhigan, wa magtagad tong pare, wa magtagad tong lebita, kinsa may hingrescue katong good Samaritan. Na sa katapusan ana kaingon bito Ginoo, lakaw og buhata ang sa ingon. Maumay natudloan sa iyang tudlo. Si Judas gahikog, lakaw og buhata ang sa ingon. Gahikog in taon siya. Matang nawa iyang paglaom. Ayaw gyud wad-a in taon ang paglaom. Bisan ninyo nga mga minyo, ayaw gyud wad-a ang paglaom. Karon gubot kayo ang Pilipinas, gubot ang atong kalibutan, gubot ang atong palibot. Ayaw pagpakawa o paglaom nga moabot ra gihapon ang kalinaw gikan sa Dios. Tanawa pag pandemic, giunsa nato pag-survive. We cannot imagine ourselves. Inyong mga negosyo nasira, atong mga panimay, mingaw pa sa tirana. Pero sa'y nahitabo, nakabangon kita. Daghan bitaw mi ng Father, bisag pait kaayo itong panahon sa pandemic. Pero nabaya po yung mga maayong butang. Kato bitaw Father nga galakdaw na, unya magpuyo rami sa bay, nagasige na may atubang sa humbana, na may ingon na ho ana. Pag 14 may katuig gaipon sa humbana Father. Diha pag ko kabantay panahon pandemic nga hiwi di siyang suwang. Nga sige mo sila atubang.
Ay tungod kay pandemic na magasigiri sila atuba. Di pa kuno sa kabantay nga hiwi og suwang iyang bana. Napuyo ba niyo pader so wa pag pandemic, di ko kahibaw nga napo day kaang-ang ni among hagdan. Inga na, there is something good nga makita nato diha sa atong kinabuhi. Mo nga ingon si San Pablo, ayaw katuo og di malas. Kay ang paglaong di gayod mo pakyas. Kinsa ninyo dinhi nakaabot og amateur? Kaabot mo amateur sa una singing contest? Nakaabot mo? Abi ko mo kaabot kay mga dato mo dinhi, no? Katong amateur singing contest sa una bay bibo to kaayo. Sa panahon nga wa pa YouTube, sa panahon nga wa pa Netflix, sa panahon nga wa pa mga kalingawan sa gadget. Kalinga mabibo na tag-amateur. Unya pila ra ba po'y premyo amateur nga kandila ramang dako usahay. Og di katong sardinas nga aksyon nagburot. Mao to mga premyo amateur sa una og imo bang hunahon karon di na tangay malipay itong premyo ha. Pero sa una magadagan ka mo apil og amateur. Kay malingaw maguga. Pero sa una na may audition, di ba? Di man pwede tanan mo apil og amateur. Kay ngano na may uban nga yabag yung tingog bisag mangluwa yabag no. Nay mga tao nga yabag bisag mangluwa. Nay audition. Day amateur singing contest. 7 ra ka buok ang nakapasar sa audition. Sa ato pa sila ray makaapil sa official nga kanta. Interviewon man na sa MC. Mga igsoon, mauni 7 ka buok, maoy maka-appeal sa atong amateur singing contest karon nining bispira sa atong piyesta. Contestant number 1, sa may imong kantahon. Ingon pag first contestant, Mr. MC, mukanta ko og dahong laya. Dahong laya, di ba na ana? Second contestant, Mr. MC, mukanta ko nangalarag nga dahon. Dahon gihapon. Galibog ag MC. Ingon ang third contestant, Mr. MC, mukanta ko the green grass of home. Dahon gihapon. Ingon nag-MC, manong dahon manitanan? Fourth contestant, sama imong kantahon, mukanta ko Mr. MC og the green leaves of summer. Dahon gihapon. Kining fifth contestant, di na siguro hindi dahon. Fifth contestant, Mr. MC, mukanta ko the last leaf. Dahon gihapon. The last leaf clings to the bough. Nabitan na. Sixth contestant, sama imong kantahon, Mr. MC, mukanta ko the fallen leaves. Sus, yun siya. Seventh contestant, sama imong kantahon, ikaw na may nahibilin ikapito. Nangaot man sa ag ikapitong contestant, yung Mr. MC, manilhig na lamang ko kay sagbot na kaayo. Unsa oro maning daghan namang dahon, wa na ko'y kanta. Ingana ba yaw usahay sa itong kinabuhi? Usahay manilhig na lamang kay wa na nahibilin para nato. Pero tuo gihapon nga naapay maayong butang, maunay hope. Di ako'y nabasahan sa Facebook bitaw. 2017, kami niyo nagtingali ito, pero wala mo sirohing punet. 2017, why uyab? 2018, wa gihapoy uyab. 2019, hapit makauyab. Niya pagkabutang niya, 2020, COVID naman, pandemic, lockdown, stay at home. Gibutang niya dito, 2020, ang importante, buhi. Ang importante, balik na to, ang importante, bahalag way utang, ang importante, bahalag di gwapo o di gwapa, ang importante, buhi. Maunay, paglaom, ang importante, buhi. Ang importante, buhi. Karon, kung mauna ang atong kinabuhi, nga nagpaabot taog maayo sa atong kinabuhi, tan-awo na to karon ang atong hulagway sa atong kinabuhi. Kitang tanan magrosaryo man, di ba? Or kamo, tig-ampo mamugrosaryo.
Ako matandog ba ako ani ka na magampo kog rosaryo bitaw kanang Hail Holy Queen, di ba? Towards the end. We turn to you, O Lord. Our sigh, mourning and weeping. Sa Binisaya pa, bas grabe ang sa Bisaya kay nagapanghupaw say sunod, nagaagulo sunod, nagapanghilak ni ining walo nga luhaan. Imagine, mas kuan kayo ang Bisaya no kay nagapanghupaw kami, nagaagulo o nagahilak nining walo nga luhaan. Imagine ang hulagway sa kinabuhi. Kasuway na ba mo panghupaw? Sa may pormag ng hupaw, nangatsi manak ka naman ng sipon nga wa kagawas. Sa may pormag ng hupaw, mo ginhawag laom. Hago ra kang banaha ka, usap pa man ka mamatay. Mo na ng hupaw. Nagaagulo, sa may pormag nagaago. Sa may pormag nagaago. Alain po ng ago, kadlawon, lahi po na, adya mo pangana kay, ni ate sa simbahan, lahi po ng ago, angay man ng ago, bagong minyo, di na mo yung gipasabot, lahi po tong ago o kadlawon, kana bang miyo kagagay, sakita naman paita naman yung kinabuhi, Lord, nagaago, o nagapanghilak, nang hilak ta, asa ta ng hilak, walog nga luhaan, valley of tears. Asa mang dapita sa naong ng walog nga luhaan. Kaya po asa sa atong naong? Asa na siriya? Asa, kini. Mauni walog nga luhaan. Sa mga tiguang, nga naman, ani man muagi ng luha. Nga umugahi, mahimong buta. Kini may walog nga luhaan. Inighilak nato mudagayday ang luha ani. Kanang walog sa in English kay valley man sa Tagalog lambak. Unsa man ang lambak kanang patag nga gitaliwad-an og puro elevated nga area. Mao man ani. Walog nga luhaan. Pero og pisla tag-ilong ang luha mo katag. Udi lang sa wow kundi sa kabasakan. Kay lapad og ilong. So mauni ang hulagway sa atong kinabuhi, walo nga luhaan. Di ba? Pananglitan sa atong kinabuhi, minyo. Dili sa tanang higayon nga magkatawa ka, di ba? Bisan pag-unsa ka maayo ang imong kaminyoon, di kalikayan nga usahay muhila ka. Mahiubos ka sa imong bana, mahiubos ka sa imong mga anak, o di mo magkasinabot kay di mo managlahi mong prinsipyo o baruganan. Walog nga luhaan ning kinabuhi. Mawito giingon nga, if you marry a generous person, every day is Christmas Day. Kaya tagaan makakanunay sa imong asawa, imong bana o Christmas gift. If you marry a romantic person, every day is Valentine's Day. Na may karinyo, na ay hapuhap, na ay lambing. If you marry an irresponsible person, every day is Martyr's Day. Mamartir man ka kay irresponsable maimong bana. If you marry an immature person, every day is Children's Day. Kaya may buot imong bana. Pero you know, if you don't marry at all, every day is Independence Day. Mabuhi ang mga lagas, araw ng kalayaan, kada adlaw. No? Inga na, walog nga luhaan. Kay ba mo, de istorya. Istorya niya sa usa ka asawa nga nahimo siyang martir tungod kay iyang bana irresponsable. Gilaliman kay iyang bana mangulata. Unya mamunog niya, di pa mo hatag og sweldo. Unya laparohon pa siya og way sudan inig uli. Layo pa iyang bana.
inig pila ka metros pagikan sa ilang bay, moingon ritso iyang bana, day, panihapon. So karag-karag inton siya, magluto ko panihapon kay love ko niya iyang bana. Pagkaugma, day, panihapon. Di ko muhatag og kwarta. Asa man siya gipapanihapon? Asa man siya gipalit og bugas? Ug di po siya magandam og panihapon kay laparuhon man. Kadindiin na siya pangayo, kadindiin na siya pamaylo, na wa na magid siya kapamayloan. Wa na po siya kapangayuan. O sa kaadlaw ana hinguli iyang bana, singgit. Day panihapon. Way hintubag. Natingala pag-ayog iyang bana, hain maghong asawa. Nga mutubag man gyud na og kada tawag na og day panihapon, magkarag-karag man gyud nag-andam. Iyang gipangita. Dito siya sa sala, wa dito ang iyang asawa. Dito siya sa kamalig, wa dito iyang asawa. Dito sa butanganan og manghayop, wa po dito iyang asawa. Dito sa CR, wa po dito iyang asawa. Yung asa magong asawa? Maot na giyang una-una. Katapusang lugar nga wa niya maadto ang kusina. Pag adto niya sa kusina, kahibaw mo, dito ang iyang asawa. Gahukas tanan. Una, hinglingkod sa sugaang. Una, dahi baga sa ubos. Ingon niya ba, dahi nga nung naamang kadiha, nga nung hinglingkod, makanang suga nga init kayo. Ingon po yung asawa, hinglingkod ko ani kay wala ko ipakaon nimo akong giganggang ning imong panihapon. Kamo mga asawa, wa na mo ikapanihapon sa inyong bana, ayaw iganggang ng inyo, ha? Luoy in tao, no? Walog nga luhaan. Giinit in tao niyang panigiyaha, kaya wanay laing ikapanihapon sa iyang bana. Ingon niya na, atong mga anak nga badlungon, di ba di ay na-appeal sa atong walog nga luhaan? Di ba? Atong mga anak, mga apo, nga bisig inunsa ni mo hatag og allowance, mo absent, mo kating classes, na provided o tatanan, badlungon gihapon. Appeal na sa walog nga luhaan. Dahil sa kabata bitaw hing absent, kay hing attend og tapos, hiwa mo eskwela, exam ra ba jud niya kay dahil namatay, nga ihaw magbaboy. Nga adtog bata, suko ag iyang lulo, kay bao ba kang bata ka, exam ni moron on hing absent ka, bantay gyud ka sa imong teacher. Di man jud mo eskwela, di way nahimo iyang lulo. Pagka alas 11 sa buntag, nangadto na sila sa pangadji, kay tapos magpangadji, kay mukaon lagi baboy ang bata, kay wapod sila isudaan. Moto na nga tog tapos, pag abot nila sa bay sa namatyan, dito man di po iyang teacher, dito pong maestra kay labaw pong gigotom, kay way sudaan, kay dakog loan ag maestra. Labaw day pong nanukos, di gaabot sila. Sus, pagkakita sa bata sa iyang teacher, kay mura man siyang nalisang, murag nakakita ing kanto, iyang giduok kay iyang lolo, lo, tago! Di giduok niya iyang lolo dito sa punuan sa Bougainvillea. Tago lo, ingon yang lulog, animal ka, nganong ako may mong patagoon nga, wa mo ko'y saan na imong teacher, ikaw mo yung manubag kay hing absent ka karon nga test ninyo, lutago, lagi lumaluoy, kano di yung gipaslak, ag yung lolo dito yung tawag tiguang, nganong imo mo kong patagoon, nga wa mo ko'y salaan na imong teacher, ingon po di yung apo, yung ang bata, alangan lo nga, hing absent mo ko karon kapadama kong excuse letter ni teacher, unya akong gibutang dito, teacher, please excuse me for being absent from our class today because my grandfather died. Mo da iyang gigamit nga, mo da iyang gigamit nga rason nga namatay iyang lolo. Unya gakuyog man siya sa iyang lolo. Matang niya itong mga anak nga badlungon usahay, no? Walog nga luhaan, walog nga luhaan. Karon, ang kamatuuran sa pag-antos sa atong kinabuhi. Next slide, please. Nakoy nabasahan, ingon diri, na isamad, dako nga samad. Without our wound, the power of healing is meaningless. Nindot ba yan, no? Ug wa pa po kuno tay sala,
unsaon man samay tambalan sa Ginoo. Amen? Di ba? Usahay mahadlok man tang masamad. Mahadlok man ta nga magadugo ang atong panit. Pero ingon ang usa ka spiritual writer, without our wounds, the power of healing is meaningless. Kinahanglan da ikuno nga makakita ta sa atong mga samad. Kay we are wounded, mga samaran kita, mga tao nga samaran o kasing-kasing nga kinahanglang hunaran sa Ginoo. Sabot mo hunad? Cebuano man ang word. Hunad ka na bang nganaan o bitadahin? Kinahanglan di ay nga makakita ta sa atong samad. Samad sa kinabuhi aron ang Ginoo nga mohunad nato, makakita usab kita og kabililhon sa iyang gitawag og gift of healing and consolation. So sa may mga samad ninyo karon, sa may mga samad nato, we are all wounded. Kami mga pari, daghan po mig samad. Usa sa mo mga samad sa mong kinabuhi, kanang mga panahon nga matintal mi. Masamad ang among pagkapari. Kay ba mo bisag pari nga batig naong, daghang mo angay. Daghang bitaw mo angay, ako bitaw bati madjugog naong, daghan mang mo chat. Daghang bitaw. Oh. Ang nari po mo daginot na to bisag apikit tagdagway niya. Hi Father, good evening. Nga bitaw, nga palupad dito na mga heart bitaw, mga wait nga nang lupad. Mga emoji no, lupad dito. Gaunsa di ka Father? Nya kog nanihapon. Nya unsa may sudan mo Father? Inununan nga tulingan. Nya na bitaw. Nya lami pod Father. Lami good pod kay maayo man og pagkatimpla na may kompleto maglamas. Nya kadugayan kay mohunong og kadiyot. Pagkataud-taud kay moingon og Father, pwede sa sunod og i-appeal ko nimog on na tuwa. Peligro jud ay kaazo ning pare, no? Temptation. Makasamad na sa among ato nga kinabuhi. Dabi to pare gapakumpisal og si Mana Santa ingani daghan tawo. Unya agpare nga marabag na irita siya kay apit na timpaniuto daghan kayong tawo ang galin niya. Na siya ragod usa ka pare gapakumpisal. Sos pagtan-aw na dito sa tubangan kay dito man pud iyang convent boy nga kawatan o kolekta. Kawatan o kolekta. Dito hinglin niya dahil po kayo mo kumpisal. Isayta na niyang daan kay sa una mangumpisal, confessional box man na, kanang kahon. Magana-ana, bitaw mo mga tiguang kahinomdo mo. Di na prakaro nga mutapad na mo na sa mga pari. Ana-ana niya makatug, bitaw ng pari, dugay makabali. Abutan mo tipaniud to nga hindi mo ma-entertain kay gahagok ang pari sa suod sa confessional box. Karon, ingon siya, diarag panuway, nga na, nga nagpari ba, diarag panuway. Katapusan pa doon si Tikboy, hinglin niya. Pag-abot din giotro ag tingog sa iyang convent boy. Aron di siya masakpan ni Father nga hingkumpisal, kay ipon ko sila puyo. Pero sakpan, gipos pare, kay kita naman daan. Yan si Tikboy. Padre, bilis, ako padre, kaya ako nakasala. Nga na, yan tingog. Ingon siya, Tikboy! Kumpisal, uri kang kawatan, kang kulikta, gunja. Saan magkulikta ganyan misa, imong gikawat. Ingon po si Tikboy dire, Pader, di ka madungog. Singgit agpare, sa iti madungog. Saan magkulikta ganina? Unsa na may bayad na to kurente, aning imo magikawat ang kulikta, kawatan kang dako. Ingon na po si Tikboy, di gyapon ka madungog, Pader. Di lagot agpare, ang pare, binuang yun ang imo, baylota. Tanawon hog di ba jud madungog. Di gabaylo sila. Ang pare mo hingluhod sa gawas. Si Tikboy ag sa Kristan mo gipalingko dito sod. Ingon ang pare sa gawas, sige, tingog ko no, tanawon tag di ba jud madungog. Tingog Tikboy. Ingon si Tikboy, Father, kinsa man tong babae nga hisod sa imong kumbento gabi itaas og buhok. Ingon po si Father, audi jud di ay madungog. Kabaos. Mga samaran kita diha sa atong kinabuhi. Daghan ang mga pamaagi
nga diin kita masamad diha sa atong pagkatao. Diya po yung sa kapari niya. Pare, gapakumpisal po siya nga daghang tao. Na taas kay glinya, kay daghan ng umpisal. Dahil kumpisal nga, kaniadto clown siya, kada matrabahante karnabal. Trabahante o karnabal. Nya, pader, trabahante ko karnabal sa una. Wa man siya kasabot ang pare o sa isang trabaho. Iyon ang pare, unsa gud ang trabaho Kana bang clown ka pader, kana palamuot ka, o niya mag-ambak-ambak ka na, malingaw ang mga tao. Nagisapot ng mga mangumpisal sunod kay kana bang dugay pag kado makagawas bitaw ng dugaya maguna tawhana. Wa gyud mong kasabot ang pare og unsay trabaho atong tawhana sa una dito kuno sa Davao. Di ingon ang pare, wa jud ko kasabot ana imong gikumpisal brad og sa imong trabaho. Sige i-demonstrate kuno imong trabaho sa una. Sus gaambak-ambak ag pare diya sa ag tawo atubangan sa pare gipakog niyang o sa semento kay clown gud siya. Sus pagkakita sa mga tao, puy ragaba ni pari ahadlo ka manig pinitinsang ipapakog man ni atong aning semento nanagan silang tanan. Mo kamo kita mangumpisal jud ta karon. Pangumpisal mo karong Holy Week kay ang balaod sa simbahan nagpahinumdom nato nga mo kumpisal ta at least once a year. Kumpisal mo bisag kausa sa katuig. Maura nagipangayo sa simbahan por lo menos kausa sa usa ka tuig. Ayaw mo kauwaw mo kumpisal bisag kaila mong Father Yonteng, kaila mong Father Windel. Di na namo itugaan inyong sa kay tangtangan may pagkapari ana. Sagrado ng kumpisal. Na may uban ka mangita magparing bungol. Dito sa Tagbilaran, Father, why pare nga bungol diha? Bungol may pangitaon yo kami di ay. Ayaw mo pangitag paring bungol. Kay murag gadua-dua mo sa inyo pagkumpisal. Piligro manggod og di ta mangumpisal ngano ang ato nga mga sala manggahi. Modukot ang atong sa atong kasing-kasing. Modukot ang atong sa mokaging kasabot bug mokaging. Mokaging ang atong sa atong kinabuhi o kung di ta maghinulsol, di ta magkumpisal, moabot ang panahon nga ang usa ka sa kanunay na atong gihimo wa na tay tulisok sa atong tanlag. Di na ta makonsensya. Parihas nay usa ka tigulang nga tihik wa gihing ipon yang puyo kay labihang tihik ka nga gimingawan ang maong tigulang kay siya ra gud usa nagpuyo gabuhi na lang siya iring. Ang iyang iring pinangga niya kaayo gipalitan kog antiyohos. Gipalitag antiyohos ang iyang iring, nagipalitag kuna, aircon ang kwarto, gipalitag sinina, libreng manicure, libreng pedicure, libre pag yung alahas, o niya kompleto tanan, gikuhaan pa yung insurance, ag iring pinangga. Gihimong niyang baby, matang pila ka buwan, gaabusar magyang iring malibang man sa iyang abuhan katong karaan bitong dapugan nato na nga katong naay yuta pa karon kay mga stove naman ang ato sa una kay yuta magyud na di lagot siya kay kada kaadlawon mosayo man siya gluto maghimog si kwati makahikap man siya taig iring na ang hit bitaw ng taig iring di ba kabantay mo marag isog sa ilong ingon iyang silingan sayo na mare aron mo hunong na imong iring o kalibang ana imong abuhan mo na ibuhata ini kalibang ana ni kakadlawon jakpa ng imong iring imod-mod ng iyang naong sa iyang tae unya tuka iitsa sa bintana nga so kada kaadlawon libang utong iring dakop tuok musmos sa iyang naong sa iyang hugaw balibag sa bintana tulo ka buwan, dakop, tuok, mud-mud, balibag sa bintana. Wa man so mapatuog yung iring. Hing surrender, agtiguwang. Ingon agtiguwang nga, bahala kang iringa ka. Wala ko'y labot sa imong kinabuhi. Pagkasunod ka adlawon, iyan na lang gipanidaan. Nalibang dito, gihapon, sayo gihapon yung matag iring. Nalibang gihapon sa iyang abuhan. Hinglingi-lingi, kaya wala mahing mud-mud niya. Paglingi niya, wa mahing mod-mod niya. Siya na lang mod-mod sa iyang kaugalingon, sa iyang tae, hinglayat sa bintana. Maunay mahitabo na to usahay.
o di ta makaamgo sa atong mga sala. So kitang tanan mga igsuon, samaran. Samaran ta sa managlahi nga paagi, mahiubos ta, masilo ta, masina ta sa kalampusan sa ubang mga tao, og labaw sa tanan, mahugno ang atong paglaom o kinabuhi. Naa kitay mga samad. Pero ang ato nga mga samad, kahibaw mo mga igsuon, makalig-on dahil nato. Na ay Tagalog nga panultihon, ang sundalong sugatan, nag-iibayo ang tapang. Ang sundao kuno nga naigo kanang samaran, samaron, mas isog kaysa sundao nga tuara sa kampo nga way tatsa ang iyang panit. So ayaw ka hadlok kung naa kay samad. Kay ugwa tay samad, way hunaran ang Ginoo. Amen? Ugwa tay samad, way tambalan ang Ginoo. Ugwa tay samad, way ayuhon ang Ginoo. Ayaw ikauaw nga samaran ka. Kamo mga biktima, ugugma din he. Ayaw ikauaw ang inyong mga samad sa kinabuhi. Kamo din he, kita din he, nga kaniadto, dihay mga binuhatan nga di maayo, ayaw ikauaw ang inyong kinabuhi. Kung ang inyong mga anak kaniadto na priso sa Siabo, na priso kay nangawat, ayaw ikauaw. Kay ang mga samaran, nga mga kasamaron, nga mga kasenetian sa itong kinabuhi, the ones in our lives enable us to experience and to value the most precious gift of healing. Okay? So ingon ana ang ato nga kinabuhi. Sunod nga slide. Suffering, matod pa sa usa ka writer, si Douglas John Hall, usa ka theologian, ingon siya, suffering is where God and human beings meet. Ang pag-antos kuno, mao kuno ang kahigayunan nga diin ang Dios ug ang tao magtagbo. Piskay ba yapon no, hunahon-haon? Pinaagi kuno sa atong mga suffering sa kinabuhi, ang Dios makigtagbo kanato dili sa Plaza Independencia. Ang Dios makigtagbo kanato dili sa diskuhan ug dili sa atong aircon nga mga kwarto. Ang Dios makigtagbo nato dili diha sa highway o sa usa ka nindot nga taytayan. Ang Dios makigtagbo kanato diha mismo sa atong mga kasinatian sa kinabuhi. Mao bitaw nga karong Semana Santa naa kanunay nato kada Biyernes ang Via Crucis. Tig-istasyon sa cross ba mo Biyernes? Oy, very good. Og di mo kaanha sa simbahan, pag-istasyon sa cross mo sa inyong bahay, kada Biyernes, mahimo man og di madag-anha sa simbahan, adto rugod sa inyong balay. Kay matag panahon nga mag-istasyon sa cross ta, gi-connect nato, gidugtong nato ang atong mga kasinatian o mga kasakitan sa Ginoo. Di ba? Iniktan-aw na to sa istasyon sa cross, pananglitan. Si Jesus na hisukamod. Pila po kahigayon sa itong kinabuhi nga nahisukamod ta. Pila pa kahigayon sa itong kinabuhi nga nadagma ta. Daghan. Si Jesus gihubuan sa iyang sapot. Pila kahigayon sa itong kinabuhi nga gihukasan po tagdignidad sa mga tao nga atong gisaligan. Mga tao nga suod sa itong kinabuhi, sumpay na. Ang mga kasakitan sa Ginoo, ato pong mga kasakitan. Ug ang mga kasakitan nato, kasakitan pod sa Dios. Sa unang panahon, uso tong istasyon sa krus, kanang pasyon bitaw nga live, kanang tinuod jud nga Hesus, tinuod pod nga mga sundao, ug tinuod nga mga characters. Gipaundang naman sa mga obispo nato, kay mahimo laging katawanan. Kay di man kamao ng uban, mahimong komede. Day usa ka lungsod nga Biyernes Santo sa udto. Nga istasyon sa krus sila, daghang mga tao kay Biyernes Santo sa udtogon. So ang gada sa Hesus, sa papel ni Hesus, ug ang gada sa sundao nga Romanhon, tinuod silang kontra.
Silingan sila. Tinuod silang kontra jud, kanang kontra jud sila kaadto. Sos paglatigo na, pagdito na ga istasyon sa cross na, kabantay majud ang Hesus nga latiguhon jud sa taman-taman. Nakansi man ang Hesus kay di ko ka musukol, kay Hesus gud ka. Bunal-bunalan majud sa taman-taman, nakapabor ang ijang silingan nga kontra ni kay mao may sundao. Bunal dito, pak latigo, pulos bunog na, wala mo dyan kagwanta ag Hesus. Gibundak na iyang kroso kasi sinumbagay sila sa sundao. Sinumbagay sila diya sa plaza. Ang mga tao po na makpak, kana mo Hesus musukol jud. Kana mo Hesus musukol jud. Di jo palkansi, pait Hesus, pait. Nahimong katawanan ang ilang istasyon sa cross. Pero it is in the context of suffering that God meets us. So nade po'y blessing ni ato mga kasakitan. Kay diha sa ato mga kasakitan, makigtagbo og musod ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mao nga ato dun lang gisumpay. Kanang, di ba, nay crucifix ana, nay inre sa ibabaw, no? Inre. Ang buti pasabot ana kay taas man na. Inre sa kanang Latin is Jesus Nazarenos Rex Judiorum. Hesus nga Nazaretnon, hari sa mga Hudiyo. Mao bitaw nagipasuwat ni Pilato, di ba? Katong nagipasuwat ni Pilato sa gabitay na sa Jesus. Mao ra ba nagiawayan sa taga Bohol ug taga Ilocos tungod anang Inre. Kay day taga Bohol ug taga Ilocos gainom, gaaway sila. Kay ang taga Ilocos, ang Ilocano, ingon siya nga si Hesus kuno taga Ilocos. Ingon ang taga Bohol, sa may prueba nga si Hesus taga Inyo, taga Ilocos. Ingon ang Ilocano, tanawa ng Inre. Kay bo pagkagsay meaning nga ng Inre, Ilocos Norte Region 1. Ilocos Norte Region 1 kuno. Lagot kay taga Bohol mo bitaw puno kay Ilocos Norte Region 1. Niya ingon ang sokol pa ka. Ingon ang taga Bohol, day oy. Si Hesus taga Bohol, dili taga Ilocos. Yung nganong taga Bohol man nga ang Inre, wa may Bohol. Inre man na Ilocos Norte Region 1, ingon pog taga Bohol. Pangajian ng maghimaya ka Maria nga binisaya. Ingon ang Ilocano, ikaw may pangayji, kay ikaw may taga Bohol, ikaw may Bisaya. Mailhan namong taga Bohol o mga Bisaya nga si Mama Mary Bisaya or Bulanon. Sige pangadya, ingon ang taga Bohol, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo, bulanon ka sa mga babaeng tanan, bulanon usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Pero si Hesus dili lang taga Bohol, taga Cebu, taga Ilocos, si Hesus para natong tanan. Kay si Hesus Ginoo natong tanan. Amen. Si Hesus makigtagbo kanato diha sa ato mga kasakitan sa kinabuhi. Karon, sa unsa man paagi nga ang mga kasakitan nato mahimong tuburan sa paglaom. Tulo ni akong ipaambit mga igsuon nga hinaot nga mao inyong dalhon sa atong pagpamauli. Primero, unsaon man nato pagpakighiusa sa ato mga pag-antos uban sa mga pag-antos o kasakitan sa Ginoo. What does it mean to suffer with Christ? Tulo ni kabutang mga igsuon. Primero, next. Kung mag-antos kita uban sa Ginoo, we can have the experience of being sentenced. Ang kasinatian nga kita pagahukman. Si Hesus atubangan ni Pilato na ninggit ang mga Hudiyo, ilansang siya sa cross. Crucify Him. Sa ato pong kinabuhi mga igsuon, sentensyahan po ta sa mga tao. Nasabtan ba ko? Parihas ta sa Ginoo. Daghang mga tao ang mohukom nato. Hukman ta sa mga tao, adunay mga hukom nga murag
sibo og angay kanato. Pero aduna pay hukom sa mga tao nga ri kanato nga parihas ni Jesus nga dili angayan pananiya. Kamo mga alagad mo sa simbahan kasagaran nga naa ninhi. Di ba ingnon ta usay, simba-simba na maot og batasan. Di ba? Hukman ta. Sa may tigsimba ni mo mari, nabay na dato ang simba-simba. Gausik-usik lang ka sa imong panahon. Inga naon ta bay. Inga naon ta. Usahay ang ato ganing mo atake nato ato rang bana nga irihes. Maura na mo away nato. Orang ato mga anak nga wa makaila Ginoo, hukman ta. Salmo-salmo ka diya sa simbahan o na diri sa ato nga na imong batasan, hukman ta pariha sa Ginoo. Pariha nakahinumdum ko. Nabay lectors ani? Naidaghang lectors ani no. Dihay gipabasag pasyon. Hapit na rabay pasyon, hapit na Domingo sa Lukay. Maningka so mo nga di mo kanabag di mo mahimong katawanan ha. Dito sa usa ka simbahan sa Bohol, day gipabasag pasyon, nahubog magagainom mandaan. Gainom daan ang mga characters nga mubasag pasyon kay nahadlok lagi sila makasabaan sa pare. Nya kantahon man dito sa Bohol ang pasyon. Kantahon mo po din kantahon ninyo. Nga man ang narrator to siya ingon siya. Unya gidala si Jesus nga to sa pangulong pare nga si Caiphas. Og dito kitaral siya sa hukmanan. Ana man tanaw magdungaw bitaw nagmagambahan. Unya tugnaw katong dapita nga bitaw na may haling dito sa hawanan sa balasyo. Unya nakitaan si Pedro og giingnan si Pedro sa ulipon sa pangulong pare. Sa walay duha-duha kauban gayod ikaw niya. Nigbasa. Unya gilimod ni Pedro si Jesus og mituktuga og mituktuga agsumpay kay tora man sa luyo og mituktuga pagbali oki ang manok. Tuktuga ok unta to. Og mituktuga oki ang manok na okig manok imbis tuktuga ok to. Imbis tuktuga ok. Bantay ta ni ana kay maunay mahitabo na to usahay. Dapoy tigsalmo, salmista. Salmo ni sa the other Sunday. Ang salmo, ang Ginoo maayo og maluluyon. Di ba? Sa maging Domingo, the other Sunday. Sa tradisyonal nga tuno ana kay ngana man sa karaan. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Di ba ngana no? Sus na gikulbaan man pud siya kay mahadlok siya makasabaan sa pare nga istrikto. Yung salmo responsorio ang atong tubag. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Nahurot na mo man ni sumpay. Ingon si Jag. Hintubag pag mga tao. Wala may kasumpay. Imbis ang Ginoo maayo og maluluyon. Nadiritso man ni siya. Uwaw naman kaazori. Inga na ito yung nahitabo. Di pa yung usa katig salmo, inga niya. Salmo responsorio ang atong tubag, naa sa bongbong. Iyon po mga tao, naa sa bongbong. Tuwa. Ang buti pasabot ito nga, di agisuwat, aris bongbong. Hukman tao sa mga tao. Nganong mosilbi man kasimbahan wa kay grado, nganong mosilbi man ka sa simbahan nga mauna makadawat tag hukom. Sentensyahan ta sa mga tao parihas ni Jesus. Mosunod ganito sa Ginoo, andam tang modawat nga kita sentensyado. Amen. Ingana ani atong kinabuhi. Di bitaw usa ka asawa unyagi hokgi sentensyahan sa siyang bana nga kay baw kaday bisag dugay natang naminyo wa na gyud ko moangay nimo sa unas bag-o tang minyo wa pa ka kaayo gamay kag hawak unya slim ka kaayo tan-awa na imong hawak ron mura nag-akasya sa inayagan sa unan wa na ko moangay nimo di nahiubos na pag-azog asawa gud siya. Nya tungod ato kay wala mo anga iyang bana
nakabantay ang asawa nga kada ting sweldo makuhaan na ang irimit sa iyang bana. Gikasakit niya pag-ayo. Unya iyang surveillance pagpaniid pa niya ang iyang asawa ay iyang bana kay moadto na mag-beerhouse kay ato maglingaw-lingaw sa iyang kaugalingon kay wa na lagi sa mahigugma sa iyang asawa kay iya nang gisentensyahan nga nawa na di nang gwapa. Di ang asawa sa iyang kasakit iyon ang asawa di pud mahimog bugnoon ni akong bana kay wa ra ba ko'y trabaho. Unsaon naman di ingon siyang akong approach proactive. Wazo niya awaya ag iyang bana. Hinoon hinglarga siya sa Manila. Nangita siya the best beautician. Murag mga gapabelo siya ba. Unya pila may package ana gayna niya beautician. Mrs. niya ay 300,000. Kining 300,000 og mo avail kani nga beauty package. Guwapa nakakaayo, nindot nakakaayong tan-awon. Unsa may mga offering ana ingon siya. Ang mahitabo ani ritukiho na to imong dagway. No, aron mo angay balik imong bana nimo. Atong ritukihon imong dagway ngani Mrs. Primero atong buhaton nimo badlisan nato kiskisan nato nimong kilay. Kay kini imong kilay baga ra kaayo. Murag manhak ni imong kilay. Atong badlisan kana murag agi og lapis nga Mongol, ha? Badlisan ang kilay, nipis na iyang kilay. Unya Mrs. magbutang tag contact lens nga green sa imong duha ka kalimutaw. Gibutangan og contact lens nga green, mura na sag iring sungkaban tan-awon. Unya di pa ginapaigo. Ipa-hair culture o ipa-hair relax na to imong buhok. Kanang ato gining culture imong buhok nga nindot kaayo i-relax na to. Unya kana bitaw inighuyop sa hangin di na magkuyog na imong uho o imong buhok. Nindot kaayo no. Unya atong i-bleach ni imong panit, atong tinaon, ihumol ka og John Rocks balik usa ka buwan. Usa ka buwan ihumol og John Rocks. Sugot intang po siya aron maputi siya aron di na mangitag lain lagi iyang bana kay proactive gud ang approach. Unya napatsuhilain ani Mrs. Apil na sa package nga 300,000. Kanang imong dughan kay gamay ra man kaayo mura ra magkawgo. Atong injikan og silikon. Gipaburot iyang dughan kay aron mo dako iyang boobs. Imong sampot Mrs. kay mura magtabako nga hingkaging. Atong injikan na pog silikon imong sampot. So uli siya sa ila. Pag uli niya sa ila, diretso siya sa beerhouse. Kay dito mag-iyang bana. Wa siya muli sa ilang bahay. Wa na siya magpaila sa iyang bana nga siya. Kay nukinukod iyang bana babae. Wa naman mo angay niya. Alas 4 pa dito niya sa beerhouse. Pag alas 5 dito na iyang bana. Ga number 4 siya nga girirtuki na iyang dagway. Takbo siya sa iyang bana. Sir, good afternoon, sir. Could you be my date tonight? Wa managad niya iyang bana. Kasi giglingi-lingi kay nangita rin sa burikat nga yang suke. Ingon dito, sir, I want to make you happy, sir. Kita'y magpartner karon, kinahanglan nga kita'y kauban sa table, sir, ha? Matay, didmar mo yung sambana niya. Di, lagot siya kaayo kay 300,000 ko gasto niya sa pagpa-beauty niya. Giingnan niya, sir, wag ka gwapahin ako. Kaya na siya, wag ka gwapahin ako. Kagwapan ako. Unsa may mo gipangita? Napakailaing gipangita? Wag ka gwapahin ako. Ingon po agi ang bana nga. Gwapa man sad gaday. Pero mura-mura magkagdagway sa asawa. Kuwit sa giyang 300,000. Pastilan ning hukmanta. No, sa kinabuhi ayaw gyud kana bang ikalimod. Di nato ikalimod nga daghang mga tao ang mohukom nato. Parihas ni Jesus. Og mosunod ta sa dalan sa Ginoo ato jong dawaton nga hukman ta. Sintensyahan ta sa mga tao, honest judgment, fair or unfair judgment. Next slide please. Naihukom anonymous writer. Marriage is the jail sentence we get for the crime of having love.
Mao de kuno na kini kunong kaminyoon mo kuno sentensya nga atong nadawat sa krimen nga atong nahimo nganong nahigugma pa jud mo. Nay magtiayon bitaw, no? De bana og asawa. Silver wedding anniversary nila. Nalipay sila pag-ayo, nanimba sila kapasalamat sa Ginoo. Pag human nilag simba, ang bana gustong makigdog na diretso. Ingon ang asawa, pagngana, wagan ra kakaadyo ng mga bata ni unja rang gabi paghuwat din ha kay sige na magkamras-kamras ang iyang bana kay makighilabot na kay God silver wedding anniversary di unja rang gabi di ka makahuwat na mga bata mananaw na to. Ingon ang asawa, manglimpyo tag kwarto. Gisapot ag bana, limpyo sila kwarto kay kanang kaluoy sa Ginoo, ilang kwarto, 25 na pud katuig nga wa mahinlo Di ba ingana inyong mga kwarto usahay na ba puno ng pugan og manok, mahimo ng stock room kay busy na mo trabaho, nangusko sila gipanglabog tong mga butang nga wa nagamita. Dito sa headboard, sos kay nakakita man ang asawa og kahon nga gikandaduhan. Gamaot yang hunahuna. Ingon ang asawa, sama ni dong. Sama ni na may kahon din he. Unsa man pasabta ko no kog ngano ni. Ablihin ni. Kapuliki intog pangitag yawi iyang bana. Sus pag-abri kay tulo ka itlog og manok ang suod. Tulo ka itlog. Ingon ang asawa, pasabta ko, wag ko kasapot. Galibog akong hunahuna. Nganong na itlog og manok ani. Nga turo mo tani sa ref. Nangaot iyang bana. Dahi pasayloa jud ko dahi. Gimahal mo jud kanho pag-ayo dahi pero kanang tulo ka itlog dahi mao gyud yung naandan nga og maka sa ko sa atong kaminyoon makakita kog laing uyab gawas nimo nga ang asawa magbutang kog itlog aning kahon kay ro makatimaan kog kapila kung makasa sa atong kaminyoon. Ingon ang asawa, yate tulo ka itlog katulo re ka makauyab og gawas nako. Pasayluain ta ko dahi, nakauyab intawon ko, dahi. Yung pag-asawa, pasayluon naman din ako, anniversary, raba na mong kasalo, silver wedding anniversary, unsaon naman hindi, pasayluon, mabungkag among kami niyoon. Pagkuha niya sa itlog, kay, diha naman po'y kwartang 5,000 sa ilawom sa itlog. Ingon po ang iyang asawa, sama ning kwartang nga 5,000, unsa man para ni sa imong anak sa gawas, para ni sa imong kabit, tugaan ni kog unsa ni. Nganong galain kag kwarta nga ako ra may magunit sa atong kinitaan, imong sweldo akong sweldo. Unsa man ning 5,000? Ingon pod agbana, pasayload jud ko dahi kay gamay ra man gunang kahuna. Unya og ang kahon mapuno ng itlog, ahong ibaligza kay halina sa itlog. So kapila man mamadje. Kinapuno mag-itlog ag kahon. So, sintensyahan jud di ay ta sa mga tao. Bisag pare. Kami mga pare, no, kami ni Padre Yunting, Padre Wendell, mga pare. Makadawat po mig mga hukom, mga sentensya gikan sa mga tao. Una usahay ang uban tinuod, ang uban pod tumo-tumo. Ang uban, hearsay, ang uban pod na ay grain of truth. Masintensyahan mininyo. Di ba? Panalitan, mayon mo nga, kanang paria, tiguwang na, wa na na'y gamit. Na, ini may sintensyahan, no? Angay yun yung pari, mamatay og sayo. Okay? Di mo mumuangay pari nga tiguwang. Tinuod ba ni nahitabo? Dito ni sa Bohol. Day pare nga tigulang na gamisa. Unya, pag misa niya, pag humag-ofertory, suol iyang tiyan. Kalibangon siya kaayo. Mo man hadlok na mong pare, bito magmisa, may dyan makalibang, may unsaon man na may misa. Lila uwaw, magkaikundangon ang misa. So, di naman yun madakay, marag padung naman yun sa mahimugsuan. Padung na dyan sa mahimugsuan, bamurag buggawas na dyan. Di nga naon siya sa mga tao, mga igsuon, pagrosaryo sa mo kay sugo sa lawas. So, kalibangon na din sa kaayo. Dagan sa dito sa kumbinto. Dito, ngita sa CR. Wa man ma-off ang iyang lapel. Are katong na microphone, bitaw ani. Sumpay man sa sound system sa simbahan. Sumpay sound system, simbahan.
Pagsun niya CR, hagbok. Kaigit si Father. Nadunggan sa mga tao kay sumpay man sa sound system. Diya pa so'y trumpa amplifier dito sa kampanaryo. Sus, dito na ingon ang pare, salamat sa Diyos. Gibalik niyag misa. Kay ba mo, gitiwas niyag misa. Kay ba mo, pagpangalawat, wag hinglin niya niyag kalawat. Mukalawat paganggikan ng ilo. Hingana ang mahitabo. Masintinsyahan ta usahay, no? Mo na usahay mo iyon magwanay gamit ng paria. Sentensya man na. Kay umakatiguang po ning pare, di na mapod magkadao. Di pare bitaw sa Bohol gamisa kay bawo mo ang iyang misa 1 minute ra. Usa ra ka minuto. Ingon siya og sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo, limtano naman siya. Maana usab kanimo ingon ang mga tao. Ingon siya pahuman, tapos ng misa dadag kalinaw ni Kristo usar kay minuto ija misa. Pero sa makadagang higayon, sentensyahan mi ninyo. Ingana pod si Jesus. Sentensyahan ta. Bisan sa ato mga silingan, sentensyahan ta. Unya usahay ang inyo, ang ato nga mga hukom, batok sa atong isigataw, dili sibo o angay kanato. Pariha sa Ginoong Hesus. Ilan siyang sa cross, bisag si Jesus, dili unta angayan. Apil na sa mga sentensya nga madawat nato mga igsuon matag karon og unya ang di maihapog nagadaiyang chismis og mga libak nga moabot og madawat nato. Next slide please. Tanawa na CCTV sa Amerika, tanawag kamera sa Pilipinas. Kinaluuya no. Awahi jo takaado sa Amerika. Kag kamera sa Amerika, high-tech na nga kamera. Tanawag CCTV sa Pilipinas, badge nga chismosa. Sentensyahan ta sa mga tao. Ilansang siya sa cross. Mauday na ang mahitabo nato og musunod tas Ginoo. Amen? Ikaduha. Kung musunod kita sa Ginoo, makatagamtam kita og kasinatian sa pagkadugmok. The experience of being crushed. Ang lawas ni Jesus tanawa labi na katong salida bitong The Passion of Christ ni Mel Gibson, kita mo ato atino sa paghulagway ang lawas ni Jesus. Ang lawas ni Jesus na dugmok in taon sa nagadaiya nga pagdagmal gikan sa mga mapanamastabason. Ingani po sa itong kinabuhi. Pila kahigayon nga nga dugmok kita. Tungod kay antos o gasakit kita alang sa ubang mga tao. We are crushed. Muratag mga mais nga gigaling. Di ba? Gigaling ta sa itong kinabuhi. Naitos ang atong kusog, nahurot ang atong lawas. We are crushed and we are being grounded aron lang mulutaw unsa kita kalig-on. Pareha sa atong Ginoong Hesukristo. Pananglitan kanang atong sakit. Ang atong mga sakit usahay, we are crushed because of our sickness and illnesses. Di lalim ning masakita. Ako diabetic ko pag-ayo, si Padre po diabetic. Napoy uban ani diabetic, high blood, taas kolesterol, uric acid, sakit sa kasing-kasing, sakit sa utok, nabay kabuangon ani. Daghan tag mga sakit nga nahimong kuros og pasanunon sa atong kinabuhi. We are crushed. Mura tagi puga og maayo sa atong sakit. Ako bitaw gasugod kog sakit
2015, diha na ko'y diabetes. 10 years na kong diabetic. Mao bitam yo, oy, haya-haya makapader kay slim ka. Ang hong pagka-slim, dili tungod kay kanang normal nga pagka-slim, tungod sa diabetes. Unya, ang nahitabo, 10 years na kong kamong nakakita bitaw sa vlog, kinadaghanan kog tambaw. Mga 12 tila kabuok na tablitas, kada adlaw, apil vitamins. Nga mao, bisang ganun kadagan ikog butangan nagtambaw niya, nahurot na kay gabiin naman. Inga na, hago kaayo. Una karong tuigan na ningil na nahuahong diabetes, naopirahan akong mata. Sa una, di ta ko gusto mag-antihos, kay di ko ganahag tiguang ko tanawon. Unya, ahing abot na dyan ang panahon nga di sa balilihan, hanap na ang duha kakalimutaw. Una magabi, magmisa kog simbang gabi, maglutod na ang mga litra. Unya na ay murag gapas-gapas, na ay murag panganod nga mag-ingon ana, inigtanaw na ho. Di na ko kakita kaayo. Motong, pero kalibog ko kay, o magmisa po ko nga daghang batanon nga, siksi, guwapa, klaro po dahong pananaw. Yung gano'n man yung klaro man yung pananaw. Kung magmisa ko daghang CWL o Legion of Mary, o daghang senior citizen, hanap naman sa itanaw. No? Motong gapaubira kong mata. Sos mahala. 150,000 ning duha gi-laser. Diabetic retinopathy. Kanang mo inflame bitaw mo hubag na mga ugat sa mata tungod sa sugar. Giyag laser. Hinginan ag doktor dito sa Bohol, Dok. Matang mahala man ang 150,000. Paano yung ako, Dok, kay og naay hilogono ni mong sekretary. Ako'y hilog, libre. Gipahangyo ko 40,000. Nakabayad ko 110. Sunod. Pagamayo, mura naman po ko gituok. Kanang mo higda bitaw ko mura gituok ang aho ang kanang aning liog. Hinganhin na po ko sa Chongwa, Mandawi. Kay kapadoktor na po ko, nana po ko'y diferensya sa heart. Nagatumar na po ko maintenance sa heart. O na pagka-September, di na po muubos ahong BP. Kay kuyog man siya ng sugar o BP. Ang BP mabot na po 140 over 110. 160 over 100. Gidugangan na po ang tambal o para high blood. Gidugangan na po o para high blood. Hagua kaayo. Pagka November, di na po malihok ning duha na ko katudlo. Kay sakit, ilihok. Ako ng pauyunan, initulid. Dito na po ko Yosemite. Kay kapa kanang naitambal na po ko ang resulta, diabetic neuropathy. Binhod ka doon yung bagtak magabi ka na matug bitaw ko ibitay ko ni duha na katiil. Unya giinjikag steroids ani tag 5,000 pod kada tudlo aron makalihok. Steroids kuno to. Sige ko huna-huna, mao ba ka ni tudo ato makasasaha sa una sa ulitaw pa ko. Anong kini may unang gisilutan. Munang karong daghan akong sakit, matug ko sa hang kwarto sa balilihan Bohol. Di na ko mag-double lax ang katre. Una, karon nga na nako'y sakit, daghan akong sakit, ako yung siguroon nga inigkatog na ho, palitan karon mo uli, makog Bohol rong gabi masakay makog alas 10 nga barko. Iniguli ho dito, inigpadong, matog, mabot ko kaluyan sige no, mga launa o niyang kadlawon. Sa di pa ko matog, mag-ilis kog brief nga kinaputian. Kay mahadlo kog mamatay o kalit. Una inigkabuntag tuan ako sa morgue sa St. Peter. Muna himpalit kog 12 ka buok brief. Kanang puti nga hipos ahong itlog una di jud mo kuan ahong itlog di jud mo siwel kay uwaw kaayo halalo uyan ni vlogger maong tao ja paok og brief mas piskay pag og brief og matugay sa ingarong ga lecture ninyo buslot man ihong brief ron buslot dugay na ning brief pa bago pa kong pari ani pero kisa may mutan-aw pero inigkatog na ho piskay puti sa kog azog brief pareha kapution na ng hapin og misa. Nga naman mahadlo kog mamatay og kalit. So, daghang mga kasinatian, mga igsuon nga madugmok ta. Kanang usahay, makabati ta sa atong katiguangon. Usahay mabati na to nga mura ta gidugmok kay naay mga tao nga di na makakita og bili nato at tiguang na ka mama ayaw nagapil-apil mama wa na kay labot panahon pa kang mampor mama nga na bitaw mahiubos na ta
Una ang uban gani, mga tiguang, ila na lang ihikling, ilang ibalibag sa suok. Mura kag gidugmok na ni ana. Parihas ni Jesus. Gisalikway, gidugmok, being the experience of being crushed. Gahilog bitaw ko dito sa Bohol unya. Luuya kay itong masakiton nga akong gihilog kay naa na sa kilid sa ad o baboy. Unya, gisukdungan na lang tong ad, unya nay kawayan din nga sawog. Inigpasirit sa mga anay o butakal. Iapil lang pagpasirit tong tiguang. Kay katai-tai naman. Sus, pagpasirit, ingon ana, maura ikahinlo niya. Gihilog na ako. Paghilog na ho, pag humaghilog butang og lana, gipahawok no crucifix kanang krusipiho ba? Gigutom na dito tingali kaayo. Kay pagpahawok na sa crucifix, giingkit niya Santo Kristo. Gipaak niya crucifix. Kay nakaingon na sa tinapaan, tulingan. Matang luuya. The experience of being crushed. Kanagong atong kapobrihon. Next slide please. Tanawa sa atong kinabuhi na unsa ka makaluluoy ang Ginoo nga gihukasan sa iyang sapot nga gibahin-bahin ang iyang biste. Jamoy nahibilin sa Ginoo, di ba? Bisan ang iyang biste naman na sa pasyon, gibahin-bahin, giripahan, katapusang biste nga hapin sa atong lawas, giak-ak pagyod gikan kaniya. Di ba usahay nga na po'y mahitabo sa itong kinabuhi? Ilugan tagyuta, ilugan ta usahay og trabaho, na mga tao nga maningkamot aron mapaphata sa atong posisyon, aron sila maoy mupuli nato. Na mga tao nga magtinguha nga mabangkrap atong tindahan, kay sila'y gustong muput up og negosyo, nga parehas nato, hukasan tag sinina. Una daghang mga panahon sa atong kinabuhi nga kita maoy gahago, kita maoy naningkamot, pero ang atong hinaguan gibahin-bahin sa uban. Why ato? Ingana ang atong kinabuhi. Day istorya sa tulo ka barkada nga wa sila'y mga trabaho in taon, nga wa sila'y mga trabaho. Barkada sila pero lain-laing relihiyon, Muslim, pastor sa again og pare. Sus karon wa man sila mga kwarta, ingon sila, mo palit ag ticket sa loto. Himpalit sila ticket sa loto silang tulo. Giampuan nila ilang ticket. Ang Muslim dito gaampo, ang pastor gaampo, ang paring Katoliko gaampo sa ilang ticket sa loto. Karon tulogo silang gaampo de na kadaog ang ilang ticket. Sus, milyon ag premyo. Ga problema na pud sila unsaon pagbahin. Problema sila kung saan pagbahin. Ingon ang Muslim, sayon na ni pagbahin, magamatag dakong lingin diha sa tunga sa plaza, iitsa na to ning kwarta, ang musulod sa lingin atua, ang mugawas sa lingin ihatag na to sa Ginoo. Sabot sila, sige, iitsa na to ni, ang musud sa lingin atua, ang mugawas ihatag na to sa Ginoo. Sus kay gihangin man, hinghangin man, nautro na po ilang una-huna, gihangin man, di ang nahitabo, ingon ang pastor, balihon na to, kay gahuna silang dako sa ilang bahin. Kay gihangin man, ingon ang pastor, balihon na to. Ang musulod sa lingin, ihatag na to sa Ginoo. Unya ang mugawa sa lingin, atua, kay di may hangin. Kay daghan so ilupad, kay hangin, kundi gamay jog bahin ang Ginoo. Kay gusto mo silang dako silang bahin, sige, balihon na to. Pagpadung na nila, hingundang na mapughangin. Sus na problema na pag-unsaon, majority na ito pagbahin. Ingon ang pari nga Katoliko, sa genre. Tanang kwarta nga atong daog, kining minilyon, ato ning sa langit. Iitsa na to ni sa langit. Ang di na mo balik, iya sa Ginoo. Ang mo balik, ato. Jamoy bahin a Ginoo kay tanang kwarta, hintog pa man. Ingana sa atong kinabuhi. Daghang mga panahon nga kita mo'y maghago, pero di kita mo'y magkapahimos. Lain ag magbahin. We are crushed to the ground. Labi na sa atong kapobrihon. Next slide please. Tanawa, kining kapobrihon nato usahay, bali,
makaingon kita o ang ato yung kinabuhi madugmok. Kanang kuwang tagkaon, kanang wata ikapalit sa itong panginahanglanon, kanang tamayon ta kay kabosta, kanang muadto ta sa opisina, sa gobyerno o sa ubang mga departamento nga di tatagdon kay pobre ta, kabosta, mura tag madugmok bay. Usahay sa simbahan, ingon anak po, di ta paapilon kay pobre na, wala ikatampo. Madugmok ta, mura tag si Jesus. Di ba tanawa sa kinabuhi? Bisan sa terminolohiya mga igsuon, lahi og porma, lahi og term ang dato og ang pobre. Tinuod na. Tanawa, di ba? O tanawa o sige tag kalibang, di ba? Maglain atong tiyan. O pobre ka sa may tawag, kalibang nga or gahibos. Pero dato lami kaayo. LBM. Loose bowel movement. Piskay kayo, no? Kay datoon man. Og datoon sa may ngan og mangatol ka. Allergy. No, og pobrehon. Kurikong or bone. Di ba? Yan na. O niya, o kanang datuon nga idarana, o niya, makalimot na, di na magkadimao, di na maayo musulti, piskay og ngalan, Alzheimer's disease. Ini og pobrehon nga makalimot na, giango-ango, pastilan lako ang diferensya. Og anak og datuon, o niya, naay tatsa ang iyahang pangutok, naay diferensya gamay, piskay managnan, special child. Pero pobrehon, kuanggol. Diferensya, no? Unya, pananglitan atong lawas. Og datoon gani manambok, murag buburot ba? Piskay. Oy, madam, chubby na lagi ka karon. Pero pobrehon manambok. Oy, sister, nang hupong man ka. Hupong buingan o kanang datoo pobrehon. Una ang datoon pod mas nga magamay, piskay og ngan. Oy, slim lagi ka mader, slim lagi ka mami. O pobrehon nga way gikaon magamay, galunos lagi ka. Saman ipadialysis ka na mo, no? Ingon ni ana. Matang dahi og diferensya. Ang kasinatian nato sa kalibutan naa kanunay ang pagkadugmok. Mapusa jud ta sa mga kalisdanan ni ining kinabuhia. Sa gamay pa ko, duha ka butang nga di ko mutuong. Primero, mga igsuon, sa gamay pa ko di ko mutuo og allergy. Kanang allergy bitaw niya mga tol. Sa una di man ko mutuo og allergy ngano man usara may among sudan. Unsan og allergy kag buwad nga kanang pot-pot. Allergy ka, unsa na may mong kanon? Bato. Huwag kay kanon kay allergy man. Di kumutuo ang allergy sa una. Di gini kumutuo nga kanang ginamos maka kidney. Kay sukat gamay pa ko among sudan ginamos man. Kanang ginamos bitaw sa itong ginamos sa unang tulid bitaw inigpaak nimo sa ikog mo sipat og bahos nimo. Sa linaw ba na lambijaw, no? Bupaak inigpaak nimo bahos og nimo. Di ko mo kaon sa una og way ginamos kay ginamos sa imong sudan. Hanto mo nang hanto karon na pari pakiparat jud ko. Di jud mahimog way buwan kada adlaw. Di mahimog way ginamos kay naanad man ko. Mura kog di ko mabusog og way parat. Nga ingon bag doktor iya palabig parat father kay mauto ng sodium makadaot sa lawas. Muangay magyug ginamos. Pero karong dako nako, di na ko mukaog ginamos nga kanang udi ko kahibaw ako kailagi sa gahimo kaya hong iyaan sa una mamaligya maginamos unya inaaman butangan naghalin ani nay kwartang papel na po'y kwarta nga sinsilyo inighuman niya pagbaligya ginamos inighuman panukli naman say plangganang gamay nga ato siya manghunaw unya inigkaitom sang hinunaw kay itapo man sa una na ibaligya sa mga tao. So suara ba joy hunaw o nagikurikong ra ba joy ringworm do ijang tudlo niya. Katong yang hinunaw bitaw og maitom na ibutang itapo sa una paliton sa mga tao. Mo na dila kay kumukaog ginamos og wa ko kaila. Mo nang madugmok jud ta.
ug naatas ka pobrehon. Parehas sa Ginoong Hesus. Katugod sa unang manglaba mi, no, manglaba gimi sa una og reglahon among mama, di ba? Ano nang gibutang sa vlog, kinahaguan trabaho. Mayo mo karon og reglahon mo kanamo modest og sisters with wings, no? Piskay kaayo. Among mama sa una og reglahon 1980s, mga karaang kurtina ilang napkin. Ginganlan matog bakbak. Di ba? Bakbak. Sos inigkuha bitaw ang gidisminorya, inigkuha sa ilang napkin nga panaptong karaan, inigbutang sa planggana, mura mi gaihaw og baka. Mura mi gaihaw og baka. Una dadto na mo sa sapa among bunalan og palupalo. Inigaga sa dugo, mutagbo po itong mga tilapia og pantat. Among sarapon ka isudan og paniod to. Ingana sa una. Tamis-tamis tong sabaw sa pantat o tilapia nga naay regla sa among mama. Pero madugmok kita bay, basta kay naa kita nining maong mga kasinatian sa kinabuhi. Luoy ang kabos. Usahay bitaw mo nga kita sa parokya, kamo sa Lipata, I hope sa itong San Roque Paris o sa itong mga parokya nga dili na to dugmokon ang mga pobre. Ayaw gyud dugmoka ang mga kabos. Kay ang mga kabos luoy, kabos ng daan dugmokon pagyud nato. Padahay usa ka pobre in taon nga gapabunyag. Ingon ang pari sa iyang gadagbata. Unsa may ngani mo ining imong anak? Ingon pod ag inahan, "Surf, father." Suko ang pare. Nga pare, "Surf." Ngan baday og bata ng surf, ngan managsabon. Dayng almanaki o. Ayaw nganli inyong anak og ngan og sabon, nganli og ngan og santos. San Roque, San Isidro, San Vicente Ferrer, aron mabuutan. Ingon pod ang inahan, bahalag di ka mobunyag sa akong anak, father. Surf na ngan sa akong anak. Nganong mamugos mo juga nga surf ingan sa imong anak. Ingon pod ang inahan, alangan, father, kay perla man ko ni Ariel po dahumbana, sabon na lamaming tanan. Lagot kay pare, ingon ang pare. Unsa may ibunyag na sa imong anak, Downy og John Rocks. Pastila, no? Iyon ni anak. Ayaw dugmo ka ang mga kabos. Kay ang mga kabos og atong dugmokon, musamot sila kapino. Musamot sila kagamay niya sa katilingban. Ako bitaw karon mag-interview kog mga kasulunon sa parokya. Daghang mga interview honon og kasal nga kana bitaw mangutana dugaya mo mong gapakasal nga 15 ka tuig na mong gaipon. Di man ingon og kanang wa sila magkahigugmaay. Wa kuno sila katigom, way kwarta. Mahimo ra man unta og magpakasal ka og wa kay kwarta. Kay di man kinahanglan nga bongga imong kasal. Kay ang kalibutan manggoy ga pahiluna nga ang kalibutan karon, murag ang kalibutan karon may gabuot nga ang atong kasal bongga jod. Na karon og wa kay kwarta, nganong magpabungga man kagkasal. Pero og naa kay daghang kwarta, naa kay katungod paggasto sa imuhang kwarta. Kadaghan na magkarong mga pauso-uso og kasal nga usahay mahimo ragwa pananglitan o sa mga destination weddings karon makabantay ko. Grabe karon ang decoration. Nay uban nga mga decoration nga Diyos mo abot na sa dito sa mga simbahan uban sa Bohol. Nay uban mga decoration o kasal nga moabot na sa atop. Murag lasang na. Anig tan-aw patay unggoy na may kuwang aning dekorasyon. Di ba? Nga uso na pud karon magpalupad og alibangbang. Usa man karon ang mga destination weddings day gikasal na ho paghuman og exchange of idols gapalupad og alibangbang duha ka bukag gibutang nga ribbon 5,000 kuno to ka buok alibangbang gipalupad sa simbahan. Pagpalupad sa simbahan nga buang ang alibangbang ug asa sila katugpa kay bo mog di sa tugpa dito sa Simod sa Pare. Dito sa Simod sa Pare. Karon og di ka ka-afford og alibangbang kay wa kay kwarta ayaw lugsa nga makapalupad og alibangbang. Palupad og putyukan. Palupad og putyukan og buyog aron pamaakon ng imuhang mga bisita aron daghang kag sobra sa catering. Di ba?
Usahay, uso pod karon nga paasuhan nato ng kaslunon. Sa ingana man na dito sa ubang mga simbahan sa Bohol, inigpaso paasuhan tong bride. Dayo kasahang kita gikasal na ho, gipaasuhan. Luoy kayo bay gapis lang kapunga gud agatong bride kay gipaasuhan. Sus paglinaw pa sa aso, maot apikir ba jud kadug dagway ug luoya gipaasuhan pa jud hingsamot o kaapikig dagway. Yung anong paasuhan pa man jud og akay kwarta. Pero ang kalibutan mo'y gabuot nga og di ka makapasa, og di ka makakasal og ing grande og bongga nga kasal, murag di kompleto imong kaminion. Ha? Magbantay tani ana kaysa kinabuhi dagha mga panahon nga madugmok kita. Ikatulo og katapusan. Kay alas 9 na hapit. Kung musunod kita sa Ginoo, makatilaw kita sa kasinatian, nining gitawag og katapusang gininhawa. Kitang tanan makatagamtam sa gitawag og katapusang gininhawa. Sa imong mga kamot, Amahan, itugyan ko ang akong kalag. Musugot kitag sa dili, muatubang kita og kamatayon. Muatubang kita kamatayon sa madugay og sa madali. Mga parihas ni Jesus, ato gong pangandaman ang atong katapusan. Kay maabot ang panahon nga moginhawa ta sa atong katapusan. Our last and final breath. Mobalibad tagmadi, moabot kita sa gitawag og katapusan nato. Day eroplano padung na makras. Hing-announce sa piloto nga hapit na ta mahagbong. Pag-ampo mo, kinsa may mga religious leader din pag-ampo mo, kay ang atong altitude, ang gihabugon nato, 30,000 feet na. Kinsa may mga leader mga religious leader. So sing tindog ang imam, pare sa Muslim, pare sa born again, pastor, o ingon man pare nga Katoliko. Ingon ang piloto, pagampo mo nga masalbar pa kita sa ato karon nga gidangatan. Una ang Muslim, ingon ang Muslim, Allah is great, Allah is great. Hinganaw sa magpiloto, ang atong gihabugon karon, ang atong altitude 25,000 feet na. So ubos na ang eroplano. Sibog ang imam sa Muslim, tindog ang pastor sa born again. Ingon ang pastor sa born again, God is great all the time. Praise the Lord. Hallelujah. Kataod-taod, hinganaw sa mga pagpiloto. Mga igsoon, ang atong gihabugon karon, atong altitude 20,000 feet na. So gakaanam na sila ubos. Wa mo click ang pag-ampo sa pastor. Ingon ang mga tao, si Father. Dahil pare nga Katoliko man, gasutana ra ba judaan? Ingon ang pare nga Katoliko, ingon ang piloto, ang atong altitude karon 15,000 feet na lang. Paingon na ta sa pagkatugpa gyud, paingon na ta sa pagkahagbong. Ingon ang pare, tanang pasahero lohod. Lohod into pagtanang pasahero. Ingon, tanang pasahero piyo nga ino mga mata og dungo. Dungo into pagtanang mga pasahero. Ingon ang pare, pahulay nga dayon ni hatag kanila Ginoo. Uang kahayag nga way pagapalong mudan-ag unta kanila hangtod sa kahangturan. Moabot sa ang gitawag og pahulay nga dayon. Mo na ihawang gipangandaman bitaw kay Jesus, Ginoo diabetic ra ba ko. Moabot ning kapahulayang dayon. Pareha sa Ginoo mo ginhawa kita sa atong katapusan. Katapusang gininhawa. Pero misyonaryo nga pare gipada sa Afrika. Pag-abot niya sa Afrika, ang nahitabo gipada siya sa mga lugar nga way signal, lasangon niya ang mga tao, tribo. Sus kay pag-abot niya sa lasang dito, wa naman siya katuod o asa siya pauli. Wa may signal, way GPS, way kompas. Paglingi pa sa pare nga misyonaryo, di na may layon nga gangob. Yung ag layon di nalisang ag pare.
Ginoong Dios, maluoy ka. Ayaw itugot nga kunis-kunison ako nining maong leon nga bangis ka ayaw ka daghan pagog misyon. Ingon agpari, maluoy ka o Dios, tabangi ko, ipaiway ako sa kabangis nining maong lion. So sa lion kay hingluhod man. Ingon agpari, Ginoo salamat kay gipakita nimo ang imong gahom, ang imong kaluwasan ni agayod kanako, hingtuo ang layon sa gidungog ang akong pag-ampo. Ing luhod ag layon na hinghangad sa langit ag layon mura po gaampo. Di kalma na si Jakay mura hingluhod gog layon. Hing istorya ag layon atubang sa panganod. Ingon ag layon, bless us O Lord and this thy gifts which are about to receive from your bounty through Christ our Lord. Nangadji dag layon sa wapatukba ag pare. Moabot ang panahon nga kita mo ginhawa gayon sa atong katapusan. Unya inig kamatay nato, hapit na tamahuman. Inig kamatay nato isuod na taana. Unya ang importante nga pangutana inig kamatay nato, how do you wish to be remembered? How do you wish to be remembered after you breath your last? Unsa may gusto nato nga ihinumdum sa mga tao? Father Panya, how do you wish to be remembered? Brad Turning, how do you wish to be remembered? Kitang tanan angay mangutana ni ana. Dihay pamilya nga namatyan sila sa ilang amahan. Pagkamatay sa ilang amahan, ilubong pagkaugma. Nahadlok ang pamilya nga isulti sa pare inigwali ang daotang kinabuhi sa ilang amahan kay buguyon man pod. Motong sa adlaw sa wapa ilubong ang ilang amahan, hingadto ang kinamagwangang anak sa kumbento didto ni Father. Father, lubong ra ba ni Papa ugma? Unya nami hangyo, Father, di ay 20,000, Father. Di ay 20,000, Father. Imo na ni Padre. Gipadaan ni Mama, pero nami hangyo gamay, Father. Brag bribery ba? Ang among hangyo ni mo, Father, ayaw jud sulti og negative ni Papa. Inigwali ni mo ugma sa simbahan, ayaw jud sulti og negative ni Papa. Gidawat sa pari ang kwarta, hingisi ra pud ang pari. Sus limtanon magpari kay diabetic man. Sus pagkaugma na nakalimot ang pari nga diha day 20,000 nga gihatag ang pamilya didto nagminatay dire. Nagpamilya diha sa atubangan. Pagwali sa pari, lahi magtunog wali sa pari. Ingon nagpari, kay bao mo mga igsoon kining namatay karon salbahis ning tawhana. Dautane kinabuhi, dokirok ning babae, daghanig anak sa gawas. Di ang mga anak ari ngana-ngana na 20,000 gihatag nimo sa pare. Naunsa raman? Wa gyapon papansin na sila sa pare. Wa gyapon ang pare magagunok. Iyon kay baw mo sa buhi panidaghanig anak sa gawas mamarigla ni bangilog ni giyuta. Wa na gyud kaagwanta ag pamilya. Hingtindog ag kinamagwagang anak, gitiunag komo ag pare. Gitiunag kumo. Nakabantay ang pare, nakaalingat. Dito pa siya nahigmata nga diha day 20,000. Inaong saon man pagbawi nga nakasulti na magnegative. Kay ba mo giun sa pagbawi sa pare? Ingon nagpare. Kay ba mo mga igsuon, bisag dautan o kinabuhi ning igsuon nato nga namatay karon, pero arang-arang pud ni sa gamay ni Satanas. Arang-arang kuno gamay ni Satanas. So karon kay mga buhi pa man kita, how do you wish to be remembered when you die? Next slide please. Ingon din if you were born ugly, it's not your fault. But if you die ugly, it's your fault definitely. Og mataw kuno tang batig naong ato nang sa job. Pero mamatay po ta nga bati gihapog naong ato na jonang sa job. Mga igsuon, ang pag-antos nato
Why kahulugan? Next slide please. Ang pag-antos nato, why kahulugan, kundi nato isumpay sa mga pag-antos sa Ginoong Hesukristo. Mga ingon ang usa ka magsusulat, suffering is not a problem to be solved, but a mystery to believe. Why makatugkad? Dios ray makatugkad nganong mag-antos ang tao. Dios ra pod ang nakatugkad sa hingpit nganong ang atong Ginoo nag-antos o nagpasakit para kanato. Pero gitagaan kita og saad nga kung mag-antos kita, makalasagubang kita sa tumang kasakitan, na ay ganti sa kinabuhi sa langit. Katapusang istorya. Dihay usa ka lay minister, lay minister sa simbahan, namatay. Una dito dahil sa langit, renovate na ni San Pedro ang building sa langit. Now, tulo ka andana ang langit na ay third floor, second floor o first floor. Third floor ang langit, second floor ang purgatorio, first floor, imperno. Inigkamatay dahil nato timbangon sa anghel atong kasing-kasing o sa isuod. Natagaan tagpapel o kung sa isuat sa anghel sa papel, adto tamusod. Dahil minister nga namatay. Minglanilya siguro to. Na pagkamatay niya, gitimbang sa anghel niyang kasing-kasing. Paghatag pa sa papel, second floor, purgatorio, lagot kag minister, sos, ako pa'y butag purgatorio nga kada adlaw ko kapaka nga simbahing serve himbasa kapakalawat kong masakiton, aho pang gasto gasolina, iapat sa kong purgatorio, adto siya sa second floor, kaya wa man siya mahimo. Pag abot sa second floor, ang hingabli niya kay katikista mo hing adto dito. Isak, uy sis, ni adi po kaan ni sister. Nga nung makamahilangit nga, atura ka dito sa third floor kay sus ning katikista, pila ra ba ito honoraryo mo katikista, gatudlo mo sa mga bata. Sige na lang ako din sa second floor. Ingan po ng katikista, adaw saba kay to si padre sa first floor. Na impierno de pagpare. So mga igsuon, ang kahingpitan sa destino sa tong kinabuhi, langit. Mao nga kung duna kita'y mga kasakitan karon sa kinabuhi, paglaom gyud nga naay langit nga paabot nato. Amen? Paabot gyud. Kung sumadahon akong ipaambit karon mauni. Ang atong kinabuhi karon, dili makahuluganon kung way paglaom. Ang paglaom mo ang pagpaabot sa mga maayong butang nga ihatag sa Ginoo. Unya asa mang dapita makita ang atong paglaom diha sa pagsagubang nato sa mga kalisdanan nining walog nga luhaan. Nang hupaw kita nagaagulo o gahilak ning walog nga luhaan. Pero sa atong pagpasakit, ang atong mga kasakitan makahuluganon kay gisumpay nato ni sa makasakit sa Ginoo. Via Cruces. Unya, unsa may mahitabo kung isumpay nato atong mga kasakitan sa kasakit sa Ginoo, pariha sa Ginoo, ilansang puta sa cross, sentensyahan kita. Pariha sa Ginoo, madugmok ang atong lawas. We are crushed to the ground. O parihas usab sa Ginoong Hesus, mo ginhawa kita sa atong katapusang gininhawa o mo atubang sa kamatayon. Pero mo atubang tagkamatayon, masay mahitabo, next slide please, katapusan na ade ay hallelujah. Hallelujah. Ang Ginoo nagdala nato sa kahingpitan sa langit, dadon kita sa Dios sa third floor. So paningkamot nga inigkamatay nato adto juta sa third floor. Og moagi tag second floor kadiyo tra. So lingian ang inyong tapad, sabat na ho. Mare, third floor juta. Og maimperno ka, sabat, og maimperno ka, wa ko'y labot. Hinaot nga ang atong pagpamalandong sa Kwaresma, maghatag nato og dugang pagkaamgo
nga ang ato ding mga kasakitan naaday tuyo og tumong kay para day kini sa kahingpitan sa langit. Thank you og maayong gabi sa tanan. Manindog ta palihog. Ato sang awito ni atong katapusang awit na